giklaro sa Office of Senior Citizens Affairs ngadto sa mga senior citizen nga walay deadline ang gitagana ang pag-update sa mga ID niini. Ang detalye sa report ni Potpot Maranyo. Giklaro karon sa Office of the Senior Citizens Affairs kon OSCA nga walay angay nga ikabalaka ang mga senior citizens tungod walay gitakda nga deadline ang pag-update sa mga OSCA ID nga gina-issue sa ilang buhatan. Kinihuman nga mikatag ang impormasyon nga Mayo 31 ang deadline sa pag-update sa mga OSCA ID, butang nga gihimaka karon ni OSCA Head Lorenzo Borja. May good nag-send og mga message dito sa atong mga seniors na deadline sa May 31. So dili na siya tinuod na siya nga May 31 ang deadline sa atong updating of senior citizens ID. So mo na karon nakita nato tungod sa panic sa mga tao, no, daghan kayo makita nato na nagtanong sa atong sanggunian office sa mga satellites nato. Matod pa niya nga ang tanan nga mga OSCA ID nga na-issue sa tuig 2022 ug mas sayo pang tuig kinahanglan nga i-update. Apan giklaro sab niya nga kini nga mga ID magpadayon nga valid ug magamit sa tanang establishmento alang sa pag-avail sa mga benepisyo nga gitagana sa balaod. Ang maong update kabahin sa pagpaningkamot sa panggamhanan sa paghiusa sa master list sa mga senior citizens sa dakbayan. Ang maong lakang nagtumong aron masulbad ang mga kalibog ug diferensya sa datos sa mga nagkadaiyang mga ahensya. Matod pa niini nga ang Unified Master List maghatag og mas klaro ug mas epesyente nga serbisyo alang sa mga senior citizen, ilabi na sa distribusyon sa benepisyo ug mga programa alang kanila. Akong gihangyo ang mga senior nato no, balik-balik nato ni siya para dili gid sila magpanik no, kay ang atong ID wala expiration na siya. Ato lang na siyang i-update karon para masulod mo sa system tanan nga more than 200,000 kaya para pag verify dito sa pangalan namo sa sulod. Pero sa karon hantod karon gamita lang ninyo inyong ID sa pagkuha sa benepisyo sa nagkadaiyang ayon sa gobyerno. Alang sa pag-update, kinahanglan lamang ang usa ka Xerox copy sa inyong OSCA ID nga adunay pirma ug emergency contact number. Dili na sab kinahanglan nga personal nga moadto ang senior citizen aron mopasa niini. Pwede ra kaning ipadala pinaagi sa inyong mga kabanay, mamahimo sab ipasa sa inyong senior citizen president o sa inyong mga district office. Potpot Maranyon, Madeo, Davao.